Asa na pud pa dong mingkoy? Mingkoy, dinara mingkoy. Nasud na kay mamahaw na. Kamu dia mga palangga. Mau sa ta. Sud na dali kay mamahaw. Pausad. Siglaglagoy. Hi guys, sapisan din yung tanan. Kauli na migikan ni snack ron, ang malit ni pan. Ang snack ko ka klase ni, kanikuan ko ni. Choco lanay. Agkare buhol o kaning saningan ning isa. Granada po. Kani buhol mo ko nun. Agkare isa, granada. Madali pang snack, may lain mo snack. Malit ko na trabaho. Namalit pag may kuhan sa daan. Malit na naman nagluto na daan kay para daghay mapilias mama. Kaya gisa ra magluto po kuhan man. Bula-bula. Lumpia. Utan. Kanang singanda ni. Ham. Daka utan. Pansit. Beans. O dinuguan para sa iro kay paborito man nilang dinuguan. Di na malit dahil po buwad. Di ado ka klase ng buwad. Magprito ko. Ilamin na po di ka na pananay buwad. Dugay na po nakakabuwad. Ilamin mo din yung buwad mo ni maka kagana na tagkaon. Good morning mga people. Utang na ako tanan. Umahaw kami guys. Mamahaw na rin. Mamahaw. Magbuka na magprito sa kurari ka to. Kay may ka og buwad. Ito sa kano siya. Kunyara to siyan, dugay ito na to siyan. Mukha na ka? Taong ano may kamutan ma? Mukha na ba ka? Kasi may kamutan diha. Isa man na. Aram man mo mga diha. Yang kalingap, mulus mabuan. Ha? Aram mo mga mamahaw na taron. Dari ang tipo, ko dari sa lentis. Umahaw ta guys. Hindi pa mahaw. Umahaw na may kayo. Sige na pang mata. Dugay na mata siya basta oy klase. Bako na nang hiya. Gusto mo na siya, mata na siya. Gamot sa buwad. Ano kanin buwad na? Gamot man, pero na piyo banbawan silang buwad. Silang mukawin. Ang gusto niya ng tao, ang anak, kuan ko, ihihit ko. Ang buwan, ay. Tubig daghan. Yung sudan, pirmi kang na yung sudan, di lang kamakaon. Ang bahaw ako ako. Kanil ka bugnaw. Naminang ginit pa. Hmm? Naminang ginit. Ini. Luto na daan ang ipamalit yan siya. Luto daan. Usara ka putahe. Inani lang ipalit. Daghan o, na beans, na talong. Huwag mong gusto sila ron ka?
Diba? O, diba? Daghan kaso. Naghanap makaon. Masinay pero may masud ang danis ko ang probinsya. Sige na bayak mantika doon. Mag-utan-utan ng kapil medyo Ay mantika, nabay mantika, ngutan gyud tanan. Palitan na bita ka pirmi utan, mamili man ka. Di mo ko kaganahan sa lami. Imo maino ng kamunggay kuno daan. Asa makitag kamunggay bago kana jud gipitas nimo si imong kuan siyempre. Kanang ilang negosyo ilang gipang sa merkado gani babaran na mga tubig gani. Gusto ka mong gaya na peso ka na yung diyan ko. Wala namang ko na tuwagod. Urok naman. Mabitang mamalit lang ko. Kung mamalit ka kang kamunggay, ikaw magharap, daan magyapon na. Dahil magyapon. Tinga ko nimo nagkalala ka. Tanan na lang imo na ipamuna. O na yung mga lami. No? Na. Asa na yung panglasa. Kanon kaglami. Di po. Naway lami. Isa kay lami niya. Sige, tabaki ma. Nalibog na jud ko nimo unsay pakaon nimo kay bisag unsa na ako'y kuan nimo wala puro negative. Dapat na Wala ko'y mahimo. Wala na, puro puna na tanan sapay ko nang mga kape. Daragay sa gatang buwad. Buwad, di sige mingaw di ang buwad. Kumukha mo gato kong buwad, kay mingawon mo kong buwad. Hindi pakaon, gusto nimo pakaon sa nimo kana mga ulog isda, mga para nimo kay mga tigur na mo, dagdag sa inyo. lami. Una man pud mo ilang unsa na may pakaon nimo. Buwan lang sa kayo. Pero lang sa kung sa magpakabuhat. Kanon kag mga sinabong bata di. Mga lami Hawa, di. be. Nya muli ka mo ako no si Sudan. Ano lang gramo kay di man kamukhaon mo. Kana na lang halos Sudan pakaon mo, puro kad ayaw. Kalamihan ng mga ulog isda, mga kuwan. Di may lami. Sao naman nimo. Bumitay ako yung pagkaon mo, puro lang ka balibat. Wala na kayo mga ano. Pangutan nun, wala ko nung sudan. Sudan, hatag na yung tanan ng pagkaong lami. Hindi na rin magluto, araw mapapanag mga lami, wakya po, sablay. Luto ko saray nun, balik-balik, o di dagan, o di wala, gyapon man. Isod ko rin yung katya. Mao na ta. Yung tag mayaman pa tatay, stick atong ulam. At tutak 5-star hotel. Ano kung nugis dagat ko, lami nga na. Paborito ko rin sa mga kuhat. Saan mo ginawa sa ganahan? Yung pa sa eskina, parang ay sa dito sa pier, urong dako kayo isla ba? Lami nga to. Nay bula-bula og ha, mas ganahan ka ma. Hindi nga na lang paliton, pero makapilig kung sa yung gusto. Gusto po lagi. Wow, tay mga palito na yung ba na adobong manok, di man pud ka ganahan sa produkto. Humba. Tanan po sa kondipod ka na mga naduko sa all ng kama. Masiguang sa kapil mo ka. Ang apil man ka ako pagkatiguang. Ayaw pagkapil ako. Be, punuin mo be? Mao na ta guys. Utan ng permin ko ara ano kay masabaw. Kay masabaw na ko hindi mo kamukhaon. Hantay sa bawlit yung mga Na dito yung ulog Panga. isda panga. Lamiya to eh. Ano lang kung pa. Ay sa ikaw gyud mo siguro kay kami mamili kay Sudan. Di mo kumukhaan na. Lamo na siya. Kaya lang sa mga ito. Di magud lang sa imo mo nang nauna god.
Nika, lagi. Lami tayo na, mga dapat kinana maging mong panganon gani, mga kuan-kuan, mga tabak-baka. Balik Pakuan galing ba? mong tuhod. Pili ka. Sao na lang. Ito prituhan siguro kag mga kuan, exotic, mga bakit, ilaga, kaunggor ka. Hindi ba kumukha ang permit sa pinirito? Oo, magkakaw na. Ano utan lang ang paliton nimo. Yung mag-utan po tawa mo tayo kamunggay, hurot na itong kamunggay niya. Nagbali-balihan ng kuno karaan kuno natural wawi kamunggay kung basta na sa merkado. Ako na magutan, mamalit na to. Mura gihapon baho, gud gihapon imong kamunggay. Pamagigo. Umahin mo. Papel mo sigan guys, kaya natulog pa guys. Ano mo? Na. Lugay na siya mamataba sa white klase eh. Ay guys, Ano, kain mo nagbunpad pa. na guys. Lugo. Magkapit ka sa sinunod. Lugay kayo na siya basta. Pinta sige, busy kayo. Bila may tinamot eh. Ano ba yung mga bata? Sige ragaglaan, sige kulipad o tabanog. Wala ginagkuhan sa ilang mag-eskwela. Hindi, Nawala ka aura. masiro mo na sila. Hmm? Masiro. Baik mo sige yan bay. Masiro na sila, inikat mo. Pinag-test, masiro. Kasi Oh. kulipad o tabanog. Bilang pagtabanog. Masiro. Sige yan, ano, di mo gawa sa kwarto. Nara si review. Ito guys. Wow na. Kaya na ako sa mukhang isda, yung isda, abutan tagta kasi mga nakal, hindi lang mukhang isda. Kapan mo sa una, bago tang abot ng isda, kay mga amago na lang, hindi lang mukhang isda. Yan ng tamarong, isang piraming. Ano sa naman kaya? Luto lang ko. Hindi mo magkumpulson. Wala ba tika pugsa, ipangutanan na ka, nga na inana na ka. Ano ko kasabot mo? Hindi ko ganahan. Sabaw pong baka sa wala, malit na sila. Mga baka-baka pa kuno, karon wala na. Hindi na mo kaon. Hindi ko ganahan eh. Kasi mong ganahan ma. Nalibog kung sa'yo pakaon mo. Saan gali ko saan ako kung sa'yo kung kandun mga ganahan ko. Ganin sa ganin mong ganahan. Ano na kung lima, magtudot, maglato sa nato yung una-una. Mamaw. Mamaw ka. Mula gano'n na tayo, nakaon, nagkuang. Gagagdan ang kapuluan mo. Ginagin sa nakot pakanin mo ka naging mga ulawis ng talaga yan. Mga panga. Mga panga ba? Muna gusto ng pakaon niya? Tuna. Kuha na. Una din hindi ka na. Kung sa baka ba, may ilang hindi pakaon. Kaya sa hospital god, ipakaon sa mga pasyente ng inana. Hindi na mo sa hawal ng kawin, hindi na kamukha mo na na. Doon ang mukha mo katuka. Ginabong baboy. Ginabong baka. Baka ba, isda. baka. Ano, nabang isda. Hindi siya ba, mo lamin sa kaya na para niya mo doon. Mukha lang ganyan naman pero magluto ka. Ko. Hindi bukti mo sa ipakaon mo. Yung sabaw-sabaw ba? Hindi, pag na sabaw-sabaw eh. Kung saan lang diyang ganahan, nanto. Tultul lang siya. Hindi pa din kuhan. Kanan sa ron, ikaw tuli na. Mga bilangaw.
Di ba makatulong kay nagkapan siya? Kahitik ba? Makatulong. Sige nga na. Sa unang isang akong kanon mo, parang ano, di na ko tuyo. Di ko ganahan yun. Naganiban mo, sige na lang ka ginamos, kay mo rin lang ganahan, sige ginamos, sige buwad. Masama Balik mo lang ganahan. yan. Paano na yung pagkasukan niyo? Hindi man mo mapag-rest, man naman dili lang. Ang kumagitay na ako mga parate. Hindi ko ang ganit ng ay. Hindi ko. Hindi ko ang palabi. Nautan na lang yun yung bakaw. Gatas. Bagibeng na tayo. Sa aking gamay. Gawa naman kay May bula-bula dito. ano mo yung ganahan. Ngayam, na lumpia. Ang tama lang. Ang tatong ko. Bula-bula. Dali ko na hindi man ko mukhaon. Diba sa ganahan ko sa mukhaon ko. Di ba sa di ko ganahan, di ko mukhaon. Puro lang kaon na ko. Medyo kaon. Mamaya, itong tinabuhi. Kaon. Hindi tinabuhi sa mukhaon. Hindi ka mukhaon, hindi kang buhi. Ganyan na rin na sige agok-ok nung. Ano? Ano sa man? Pero agok-ok. Gusto mong magpalayas. Narat mo kasi nagmata na ko ako rin sa pagkauson. Karon bayaw ako kapag ako dito kong merkado. Hindi ko pa man. Nagpapoy trabaho. Ano ba sige Hindi mo na ako magpagawas, God. Gusto mo lang magpagawas, God. Hindi mo pag big time pa ta kayo. Magkaon niyo mo. Pa-deliver ta, dire. Kitson, sunod na pod. Deliver, dire baka. Sige kang kaon sa baboy. Samot, di ba pa siya mukha mga na? Kaon baboy eh. Umi. Basta na dyan na siya. Kaon pa na Mga sarsado yung panaganahan. Kung kalimutan na ako pakaon mo. Nga sir, pumunta naman tayo ng sultan. Iwa ko yung sultan anak. Sinabi ito ng utan. Yung sultan mo. Ano kayo mong kanon, marumuganay mong kaon. Basta ganahan ko sa lamig. Magkaon ko. Pero hindi ko ganang kanin. Magkaon. Humilig na lang yan. Yung parang ko. Sige yung pagkaon. Magbawang ko gatas. Hindi na naman siya kapawagatas. Narot nagdokalata. Narot nag-isa. Sot na. Pagkaroon kay makay nang bakay na nang sana. Insure kami panahon mo JJ siguro am na lang amo ah. Tawa mo ka. Naim lang. Ay karon kay daghan pa ni alaga nimo na imong mga apo, mga anak kami. Unsa kay itsura namo? Kuha na sige yan ay. Anong kuanan usa ra yung anak? Wala ka kay daghan kagka. Kanan. Mapatakay ba kung sa may nak Wa mi kay bawon sa pay. Kasi makasawa ba madyo na makasawa madyo. Bailan makatilaw mag-insure basig ang matilawan namo kana ra mag-amra mi. Mapatakay ba kung si dagan sa kinabuhi Ay diyan. karon kay nay nagkuan nimo jud. Swerte na dyan ang inahan nga na anak nga mo pangga. Surti na kayo eh, nay mo kuan. Kami ani padulong pa lang mi, wa pa may kay bawon sa idagan. Wa may kay bawon. Iya tat kung ani. Biyan na ganyan paglaom. Kay bawon dagan nagdagan pag panahon. Ako wa gani ko kay balo nga na di kay anak ang magkuan ako. Ang kulang kuan sa kong galing. Oh, wala di ko nang ko sa mga anak maning kamot ko para makakaon ko. Na si ate wa dyan nagminjo, kay gidepan ka. Ang galing na. Hindi ka nang dyan mo higi priority. Ligihan mo na sila mo nang wag ninyo.
Humingi man ka sila. Basta balde ko. Apil ka, ay na si Panghunaw, imo nang pasangilan tong patay na pareha mong duha. Utrupo ka, migihan kayo. Hindi nun tanah. Katong sa unang apas-apas ko ako di ay dito nga. Di magay ko unta mobile nagkasukom siya. Mga igihan mo, dapat open lang mo tawag kita, mga agadikan, open na sa mga anak, kaya ilaman ng, kumbaga ilaman ng ilang kinugihan ba? Kaya ba mo na sila unsay sakto unsay dili, kita mga ginikan, negro ta mo, kumbaga mo timon rata ba? O, nana mo ato, nana, nila ta mo labot sa ilang diskarte. Siguro magkaanak kag baji nga anak pud ka. Hindi. Tanaw sigian, ako ba nagigpit? Sa gibuhat nila na ako nahigpit kay sila, o sigian ako ba nagigpitan? Wala. Gusto lang nako na siya, mistorya na kung sa mga iyang buhaton, asa siya na muna akong gusto, pero nung kang na siya mga kundi ko mo, kitsan pigil, di ba siya? Sila kagyan, gabi na kaya, dagang kay istorya. Ako nitingog ko. Kita, basta mananghid na ganig tarong, musalig ta nila. Muna akong ngayon, salig lang mo sa iyong anak, tili mo kay, maghuna-huna mo negative, positive perme, muna nakadala. Imong babayaan ang anak ni Adi sayop na inyo ay. Ang bata inong himong higpitan muna mo himo inuog. Muhimo inog paagi na maka kuan may nang open ka asa man ka. O adto to tagani mo oras ana di kay halos din mo palakon. Ibot nyo na ako higpit kay may sauna higpit kay mo namo. Swerte lang mo siguro kay sinanay siguro ko mo gini akong kalpalaran di ko ako'y bisyo. Walang ko mag-take advantage sa ilang kakuan ba. Higpit kayo sa sauna ay. Mawulawan ko ta mato sa gawas. Magsunod-sunod. Inong kumra mo kag babae. Ano ka? Ulaw ba ya? Dagko na ba ya? Ulitaw na. Nag-okay naman ang ato sa ginikanan kay natural man ang ginikanan. Mangita dyan na. Di kay halos din lang tama kakuan kay tuwa dito. Tuwa dayo. Bisag sa diskuhan. Matingal kay ganan sa git. Di nagbarbarog. Sobra matagray na. Grabe sila kay higpit. Yung totoo na, grabe ka higpit. Nisumrahan na mo sa kapangga. Sobrahan sila kayo, higpit kayo ba? Pero kung po ni suwail na mo kay mo ginya mong kay kitang tao nila yung gitag linya di mo kumutuwa ng kanang siya ko ana kay dili di kumutuwa na. Lain di tag kapalaran ng kalibutan na. Kay ako base dagan kog barkada pero wa man lay ko masud mga bisyo. Bisag usa ka bisyo ako musuway. Oh, di ko mutuo mo manindigan jud sa kagulingon di gyud tinuod ng kuan nagid sa imong kagulingon na unsay imong buhaton sa imong kinabuhi. Oh, sugal, kung papa sugarol tanan ng sugal, nakoy sugal. Wala, o di ba? Hindot yun ang i-guide ka sa ginikanan. Kaya di ka Kanang i-guide ka sa ginikanan. Natural na kay ginikanan i-guide ka, pero di po sobrang pilik-pikin sa una, grabe. So, tumutanong pa naman sila ti Gina. Pero wa biya pud min ako sa sobrang higpit nila kumbaga wa may tikadban nila. Magpasalamat na mo na higpit sila kaya di sila higpit. Tuwa mo kay Bogon sa inyong nainat na ron. Di sobra ra pud kayo. Higpit ra gid kay sila. Mo bitin nagingon sa bang kuan makabasa ko sa mga kuan ba. Di na to masyado, di na to kanang kaya tong anak kay makaunaw naman sila nanay panahon na di sila mananghit kay di mo musugot nana ba kanang mga inana ganing sitwasyon. Oo. Daghan gi ko nakabasa ng mga kuan, mas maayo pang open imo inon asa man ka o orasa ay pagdugay ana. Imo siyang igay dilin kay mo di pwede kay kuan sila inana sila sa una. Di ko halos makatugbo mga lugar na makuan di pwede. Basta di pwede kay lain mo sila. Ngisog na ng kuan. Unsa man ito? Ano papa mo Unang yo. ako wala ko buhat sa anak ko. Anak mo ko kapamilya ko karong panahon na di na ko buhat na. Papa mo Sila galahi sila. Nailahi man pagtreta. Lahi sila. Inaan sa anak. Nailahi man. Pero kami baya bisag inana sa higpit wa mi pero sa uban na lakaw man din hindi manang hindi kay kumbaga respeto man ginikanan. Pero sobra ra gid sila kay higpit po. Sila katig sa nanay di man basta mayngan lang sila nga uli mo rin Lahi sa sila uli kay pud mi. lahi naka atom ko sa inyo pila ka katong pila ko ka kung gitikad daw lahi sila may mananghid okay wa dili sila kasi sila papa lahi to. Si puto unsa may kuan dito kasi may mga kuan daghang istorya. Lahi na labinlan na sa isa tanawa sigian mananghid.
Sus gian, mi na mother, biin. Nana si Papa, oh. Namingon siya, imong Papa, pareha sila. Ay, sus! Katawa! Ito yung papa. Katawa! Tinuod mo na, tinuod. Katotohanan na, ayaw katawa. Tinuod na. Nana si Papa, nana siya na, tingnan. Ila ba? Ilang mindset kay kuhan sila ka ng negative pero may gani, dili para nato na ting positive lang kay salig man ta sa tong anak, salig lang yun. Ay mo kawalag salig, kitab ko naman naman mga gagmay pa ng bata. Kumbaga tagaan nyo sila kuhan ba freedom na yun lang gaydan. Di man ninyo na pabayaan, gaydan na ninyo. Sila lahi sila sa una. Abot na lang sa ating 44, pa namin dyan. Sila ba naman? Ya karon ing nuno. Kanusan ka minyo day? Mana? Hagnaw ng lobe. Pangutanon ka na sa minyo, karon pa pangutanon. Minyo ang talas si Gina. Pero swerte kaya si Jesus na wala na minyo si Gina na. Yung papa na ako kuan pa niya, nasi kaso pa na. Namin dyan pa na sa ating sa una. Mga dagan ng tananak ron. Mo po na siya kapalaran ba? Kitang kapalaran mo na ito na. Sa Kapalaran mo guna nato. Kitang tao, lain-lain man tagpad. Na isa dyan mamindyo, napay sa dyan, napay di mamindyo. Napay manakan ra. Tanawa gud ako, nilayas ko dire kay di ko magbinyo. Pag abot sa Manila, dito na namin niya inoon. Muna di na. Mamikot man ka. Uy, excuse me. Ikaw may nabuwang na ho. Bisag ng salon pagkakasabang ati. Sige lang magyapon ka. Sige sunod-sunod. Yung takas dire kay dili magbinyo. Pag abot sa Manila dito na binyo. Way uwaw. Iwa. Di pa gani may uyab. Paglabay dito sa basketbulan, kaya daghan kay mga laki ng lingkod, nangagbay kalit. Sila taga Manila boy, ako province boy to. Ano man yung discarding malupit? Wala nung Makuran tayo nimo, mahinga. Sus mahina talaga kayo. Ano ang mga diskarte? Wala nung kutag na dito sa mga amigo kay nanakuno ko'y uyab. Siyempre makita nila, kitsa pa yung mga uyab to ay uyab na to sila, pero nangagbay naman uyab na to. Ano teknik ba? Mahina talaga. Mindset pa, mindset. Ako pa, butit yan. Ako yung may sahalo. nakuhan. Na ikaw rin nabuang. Malupit kong mga diskarte na ko. Ano yung mga lupit ang diskarte? Awa, wala nang uyab. Ano mo na? Basta na kayo. Uy, nagkaon ka na? Gusto ako dyan ng Kuman ka na pangitang kaon? paagi ba na Uy, makuan. Ngagbay lang kalit, bisag di uyab. Magkagnaw. kaon ka na. Tipas ng gahay.